Grahe na mga ka-idol, palit ako bugas. Palit ako bugas. Iniwan na isa. Baseball kayo lang. Bugas, hindi na silupin mga idol, sudanan, hindi na silupin. Kuha na. Karton. Palit ako si Kinjoy mga idol, mga ni paborit sa mga alaga, Kinjoy. Di man mo kaon dito si Kinjoy. Pako na lang dua. Toyo lang sos. Pako dua. Nakara. Toyo lang sos. Tayo sa kalugod. Sakaray. Sakaray o katay. Ay, ang biog.
Nakarais mo to, no? Aroy! Ngit-ngit na lang yung sulod sa akong motor mga kaidol kay kapunti lang mga kuhan, bumilya. Iba-ayuhay pa ni. Sana, dili na maklaro atong pagkagwapuan ni kay ngit-ngit man. Uli na ta mga kaidol. Palit na ta pugasudan. Balik-balik ng tudaan sa akong alaga mga ka-idol kaya di man mukhaon ng dili ko speaking. Dami kayo pamilya mga idol bago kang padulong na uli. Dami nyo gagay ikapahuay. At tubang lang sa electric fan, panginangin. Dami kayo paminaw nga muglahin na, dami na dako bukita. Pero gamay ra, murag dili kayo excited ang pag-uli mga idol. Pero silang, ano mga ng buhay. Kahit swerte, apoy, dili swerte.